sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang ugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo sa Ginoo ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan, labi na gyud sa Middle East ug ang ato sang kalinaw ug kahusay dinhi sa atong nasod, tali sa atong mga politicians, ug ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagsuporta sa atong mga proyekto, pinaagi sa pagpamalit aning atong mga raffle tickets, hatagan unta sila sa Ginoo sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulusol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga nagbuot nga bitayon didto sa krus ang imong anak alang kanamo, luwasa kami sa gahom sa kaaway ug itugot kanamong imong mga alagad nga makaambit kami sa grasya sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka Parisiyo ug magtutudlo sa balaod nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tao, mitindog ug misugo nga pagulaong unag makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labawng hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton ni ining mga tawhana. Kaniadto, dihay ginganlag Judas nga nagpakadakong tao, ug may mga upat kagatus ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsenso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tao, apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa niining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila, kay kun kining ilang laraw ug buhat iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini, apan kun iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pahinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Ang labawng hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa, ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles ug gipalatos
ug gibauran sa dili na gayud pagsulti sa ngalan ni Hesus, ug gibuhian sila. Unya nanggula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Hesus. Ug matag adlaw didto sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila pagtudlo ug pagwali sa maayong balita mahitungod kang Hesus nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan, kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo maoy dalangpanan sa akong kinabuhi, kinsa pa may akong kahadlukan. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, kini mao ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitungas si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw sa Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mopalit kitag paan nga bilig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda. Apan magunsa man kini alang niining tanang tao. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao, may daghang balili ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya si Jesus sa iyang mga tinun-an, hipusa ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao nakapunog na pulog 2 kabukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong hari, ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa atong namatikdan og nakita sa mga panghitabo dinhi sa atong nasod karon, kusog kaayo ning gitawag og pamulitika. Unsa man ang pamulitika sa ato dinhing konteksto, kana bang ang mga nanaglingkod sa gahom dili gustong pulihan. Mao na siya. Manang daw kay sila sa gahom. Nya kung doon na gani murag makapuli nila, ila ginang daoton, ipindown gina niya. Di gyud sila gusto nga masapawan ang ilang gahom. Ug mao na nahitabo sa atong unang pagbasa, ang mga pangulong pari ug mga pangulos mga Hudiyo mura bisag gipatay na nila ang leader sa mga apostoles kadtong nganlag Hesus, mura magnisikat na hinuog maayo ang mga apostoles, sige magsangyaw atong ngan atong ilang gipatay. Nakaingon sila murag mapulihan na gid ani. Ato sad ni silang patyon. Ngana. Murag
kontrapartido ba? Kinsa maroy mga partido sa atong nasod nga naningkamot pagpatay sa ilang kontrapartido, ang mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Secret. Pero makita na nato kinsa gi perting paningkamot kana bang hapit na lang tanan nilang energy naa na lang diha nakatingob sa pagpatay sa ilang kaatbang. Si Kristo kanunay nag-ingon, higugmaa ang inyong kaaway, higugmaa ang inyong kaaway. Buhata ang maayo ngadtos mga taong naghatag ninyo kadautan. Mao na itudlo ni Kristo. Gilingiyay mong tupad. Ning na liwat ka ni Kristo o namulitika ka. Ning naliwat ka ni Kristo o namulitika. Mahitabo sa nato dinhi. Dinhi nato ba hasta kaming mga pari pamulitika gyapon dili may gusto nga mapulihan sa among posisyon. Di may gusto nga mabutang mi ana mga parokya nga wa mi kauyon. Anhi lang gid mi aning dagkong parokya. Kanilang gyung nindot og mga benepisyo. Kani gyung maglingkod gid mi aning mga gahom sa atong simbahan. Di gid mi gusto nga ibutang aris ubos. Ako, nag-eskwela man ko dito sa University of Santo Tomas Central Seminary. Kanang mga Dominican, religious order man na sila. Practically, ang tanang religious orders. O daghan sa tag mga dioceses dinhi sa atong nasod. O labi na gid ngadtos gawas nasod. Nga dunay kinaiya nga kana bang kung nahuman ako sa akong posisyon, ordinaryo nako. Di ba mahuman na sa atong nasod? O mahuman naglingkod ang presidente sa iyang termino, ordinaryo na. Gipriso ganito as dahig. Gipriso na. Kana, og mudawata ng maong prinsipyo na kung nahuman na ka sa imong termino, mahimo na kang ordinaryo nga citizen. Mahuman sila nga to sa Amerika, di ba? Tanawa sila nga to. Mahuman sila silang termino. Wa na. Ordinaryo na. Pero dinis ato, di gyud gustong mahuman ang termino maintain gina. Mahuman sana dinis ato sa Archdiocese sa Cebu. Dito sa ambot morog sa Tagbilaran kanang gigikanan aning atong Archbishop Abit Oy. Panalitan ikaw mo'y parish priest, nya, monsignor ka. Murag mo ni akong nadunggan, wa pa man ko kakuan actual, pero dito sa ubang diocese, sa Labinas Mindanao, naani siya. Nga, karon monsignor na ka. O nya, kaning parish priest ka. Nya, mahuman imong term. Pwede kang i-assign nga assistant parish priest sa bagong pari. Nya, musugot ra po sila. Himuong ko nga, kasi mong assistant padre, si Monsignor. Bitaw. Kay para nila, pare mangyapon. Tagaay sa naghigayon ka ng uban diha, ng mga batanon, nga sila say magdumala. Kaya ang paris pres manggon, mo may kaning murag manager. Nya, malipay sila. Naay mga pare nga malipay. Sige, i-assistant lang ko. Pero dinis ato, na muna ang mga Hudiyo. Di sila gustong mapulihan kay gusto gid sila gi ilhon nga labaw, sila gi tahuron, sila gyud maoy kanunay nagkupot sa gahom o sa bahandi. Maunay pamulitika. O tungod ni ana ang kanang tao nga pamulitika kayo hunahuna, dili na siya kakita sa tinuod nga panginahanglan, sa tinuod nga problema. Natanawa karon unsay ilang gikalingawan diha sa atong kongreso, impeachment. Nagsigit tag gastong kwarta sa ilang paghearing, kada adlaw naghatag tag kwarta ana nila ilang mga
sweldo purting dagkua tag 200,000 ngadtos 400,000 ang ilang sweldo kada buwan gikan na sa atong buhis. Pero ang atong kagutom, ang atong krisis, ang kamahal sa gasolina, mga pamaliton, ang pagkaway balay sa mga nangaanod sa baha o nangaigo sa linog, wa gyud sila'y paghatag og priority karon naa sa ilang impeachment. Unsa man sa ilang giduki-duki sa impeachment? Ang kanarasang 125 million nga confidential fund mao ginay sentro sa ilarong impeachment. Pero naa say billions of confidential funds nga naa sa office sa presidente, wa gyud tagda gani ang mga petisyon sa impeachment against sa presidente namatay lang dayon. Wa gyud gani sundi nga kadtong mga malita nga kwarta, kadtong mga gipangsulti nilang Gutesa, nilang Diskaya, wa gyud sudli kadtong mga flood control, kadtong gipauli sa Supreme Court nga 60 billion nga gikuha gikas PhilHealth, giuli na ba? Na naman to'y desisyon sa Supreme Court, ipauli. Giuli na ba? O wa giuli, o di, sa ato pa, accountable ka na. Wa ka mutuman sa balaod, grave. Kung sa titawagan na, abuse of your mandato or sa konstitusyon. Pero maunay pamulitika. Ang ilang witness na wagi klaro, kabulol-bulol pa niya, hilak-hilakan lang, niya nagsigig sulting mga buta nga way ebidensya, ilang protektahan. Ang mga Marines, 18 Marines, si Gutesa, nga nisulti, nga naagyo ebidensya, sila si Saldico, paningkamutan yun nga mahilom, nga di na magsigig saba-saba, dili entertinon. Kanihinong nagsigig panabi nga, di ra ba magkatugma, hastang cheque, duha ka buk cheque, pariha og check number, niya ang pizza pag yun, nilapas sa terminos iyang giakyos. Mauhinoy ilang tagaag pagtagan. Pamulitika ka na. Muna si Gamaliel, diri sa unang pagbasa, nagsulti siyag usa ka wisdom. Unsa may wisdom? Ingon dayos Gamaliel, subayan ninyo ang history. Doon na ba ito'y duha ka book leaders din his ato, nga nagdaasag mga tao sa dihang namatay sila, ang ilang mga sumusunod nabungkag ug nawagtang ang ilang kalihukan. Karon kining maong grupo na bag-o pa lang namatay ang ilang leader, ayaw nala nagtanduga, mamatay ra na. Kung dili ni iyas Ginoo, mamatay ra gyud na. Mawa ra gina ay di na lang ta maghago-hago nga mopatay pagid ta nila. Sagdain na lang. Pero iyan is Ginoo, matud pang Gamaliel, og iyan is Ginoo ang mahitabo, mahimutang kaaway sa Ginoo. Ana, mahimutang kaaway sa Ginoo. Unsaon man gyud og ang gipili na gyud Ginoo kani gid sila nga mao nay musikat. Mauna ni sila ang dadon padadon sa pangagamhanan. Ug mao na gipili is Ginoo, mao na atong sundon. Kinsa kay gipili ros Ginoo nga mo'y molingkod sa atong nasod karong 2028? Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawan's Group? Lingi hilom lang imong tupad ingna kinsa kay imong ihuna-hunaan. Kamu lay mag-istorya, ay lag isangyaw. O kung sa may timailhan nga siya mao'y gipili sa Ginoo, mao kini ang pipila nga makuha nato sa Ebanghelyo. Una, sa may kinaiyagid sa gipili sa Ginoo, the appointed or the chosen leader, magsangyaw gina siya og kamatuuran, hustisya og kahiusa
sa katilingban. Si Jesus nagsangyaw gyud kamatuuran, hustisya o kahiusahan. Mo nang gasuroy-suroy siya. Siging sangyaw. Ikaduha, nga kanaganing kinaiya sa usa ka pinili sa Ginoo, di gid na siya makatalikod anang mga masakiton. Kana bang atimanon gina niyang mga masakiton. Kinsa karon sa ato mga politicians nga muatiman gyud masakiton o kinsa masad nila ang nangawat sa kwarta nga para untas masakiton nga nang sa PhilHealth. Kanang nangawat o nanguha sa kwarta nga para sa mga masakiton, kana di na gina Diyos nun, pero kanang musuporta para sa mga masakiton, kana mo na itong pilion. Makita naman na nato, di abanas Marcos Group, di abanas Duterte's Group, di abanas Pinklawans Group. Isintro lang sa nakos politika ang pag-apply sa itong ebanghelyo ba. Ikatulo, sa mas nahitabo karon sa atong ebanghelyo, multiplication of bread, ang pagpakaon sa mga gigutom. Maningkamot ginang leader nga pinili sa Ginoo, ang ilang kasing-kasing ana naagyos pagpakaon sa mga gigutom. Di ba ningon si Kristo, feed the hungry. Do not kill the hungry. Feed the hungry. Ang mga apostoles nga wapag yun sudli Ginoo, ingon sila, pakuan na, palakta na mga tao. Palakta. Ingon si Jesus, dili oy, kitay mo pakaon. Asa mo tagpagkaon na? Tanaw ha, kani mga dili Diyos nun ba, mga animal kay tanan. Asa mo tagpagkaon? Kadaghan ana nila, 5,000 kabuok. Si Kristo nangitag pagkaon. Iningon man siya, seek and you shall find. In siya, pila man ka, paan ang inyong naadiha. In siya, 5 ka paan, 2 ka isda. Nga mag-unsa man ni aning 5,000. Reklamo yun to the max. Ang naas kasing-kasing sa pinili sa Ginoo, dili ang pagreklamo, kung dili ang pagpasalamat nga naay pagkaon. Mao na si Jesus, pagdawat niya sa 5 kapaan og 2 ka isda, ingon siya, palingkuran ng mga tao. Pakano na nato. Ang una niyang gibuhat sa pan, salamat Ginoo. Muna salamat nga naatay halin bisag jutay. Nagitay halin sa atong tickets. Salamat Ginoo. Pila na may atong halin? 2,433 na ka tickets. Di ba? Ang atong katong pledges nga tag one stop challenge, nga tag 20,000 kada challenge. 16 na ka challenges o niya duha na ang na completely paid. Pakpak. Ana, maglipay ta. Pasalamat ta. Nya, tungod aning kinaiya nga nahigugmas pagpakaon sa gigutom, unya nagpasalamat bisan sa gamay kaing pagkaon. Unsa may resulta? Kamao siyang manghatag. Bisag gamay kay iyang pagkaon, kamao siyang manghatag. Mo to pikas ni Kristo ang paan nga mao nay atong simbolo aning Eucharistia o gihatag, wa gipikas ni Jesus ang paan niya gikaon, gihatag. Lingyan na sa dimong tupad ingna pilay ihatag ni moron sa kolekta. Ingna ba? Pilay imong ihatag kay basi kasi kagunaw ang akong ipliti, ang akong ipalit, ang akong ayaw ana. Og naa ka diha roy gamayng kwarta, kamong nanimba o kamong naas online, huna-huna din ihatag ko ni, pikason ko ni, bahinon ko ni, kaihatag din ako. Og sa iyang pagbuhat ana ni Jesus, midaghan ang pan, midaghan ang isda, milagro ang nahitabo. Ngano man,
ang suportahan sa Ginoo, ang gitagaan og bendisyon sa Ginoo, mao ang gugma sa leader sa pagpakaon. Ang Ginoo, mga igsoon, makahimo bisan unsa, di ba? Nothing is impossible with God. Pero mag-agad siya sa atong desisyon. Kung mo desisyon kang manghatag, iya sa kang suplayan. Murabag ka ng gripo ba? Kana bang inyong faucet, gripo? Og mo clog up na siya, din na mo muhatag og tubig. Awa gyud tubig nga i-supply diha. Di ba? Pero inig abli nimo muagas, awa ginay hunong, gripo ra man na siya. Kitang tanan pulos ra man ta channels of graces. Pero mahimo ng tangdaw ni clog up ng atong garbo sama ng pamulitika, din ata manghatag, magpaburot na tas atong kaugalingon, mamalit na taan ng mga nindot kayong sakyanan, mamalit na tagdaghan kayong sakyanan, mga mansions, gikan sa gagmayng buhis nga gitipon-tipon in town sa mga pobreng Pilipinos, muhubas gyud ang grasya. Mao na siya. Tanawang ilang mga naong karon ana mga kawatan kay istanan, nihubas. Daghan sila kwarta pero ilang naong luspad. Nya mura sila ni kuyos, no? Hasta ang ilang kani mga kasing-kasing dili na sila relax. Sige na lang pangaway, ratol kay sila. Di sila makatugot nga naay musikat nga lain sad nga politisyan. Di sila makatugot nga duna say mga politicians nga posibleng ma-elected against them. Ingon ana sila karatulon. Pangutan ako nako, Pader, wa ka maratol ron diri sa imong parokya. Wa jud ko maratol. Ug unsa inyong ihatag nako nga ipalit niyong ticket, moro sanay akong gastuhon na atay daghang projects diri. Una, ang atong bell tower. Diba? Ang sunod, ang ato dihang adoration chapel na ongoing na ang pagtrabaho niya. Ikatulo, ang atong bagong CR ubos sa atong bell tower. Mugasto nag mga naanas mga 5 million more or less. Nya unsa ang pagkapalit nato ning 2,000 pa man kabuok ticket. Pero di lang ko maratol ana. Nya ang sunod natong giplanuhan kining mga lingkuranan ato untang ilisan. Kaning ato ring lingkuranan ba? Kana inyong gilingkuran ba? Mamaak man na sa inyong lubot. Na mao na atong initial na design pero i-improve pa na. Nya mugasto sa tingali nig mga more or less 5 million. 10 ano? Na ay dila sa tong luyo kay dako kay to gasto 50 million kuno to. Mga matay na lang mo. Pero ato gitong ambisyonan. Nya ang sunod, isunod na nato dihang atubangan kay hazard naman na siya. Ato ginang paningkamutan, approve naman na sa atong kaning mga tao nga involved diha nga ato gina siyang tangtangon, di ta maghuwat nga matagakan ta nang nagbitay-bitay na diha. Ato no nang tangon ang buta pumero nya ilisa nato aning alley of or way of war or walk of apostles. Mao na iyang naong diha. Okay na ninyo? Okay kayo. Di ba? Mo na atong tumong. Kana diha dagan sa nating alig mga 5 million more or less. Di 15 niya kadtong ato ditong mortuary kay nanarbay imong tupad tiwasono na ra ba na may na daw na nasa ta dito'y kahayaan. Kana basig mo gasto na sa naglain na sa na mga 10 million. Arang-arang gid untag mahalinan ta bisag mga 200,000 lang ka tickets. Pero di na lang ko ana. Di na lang ta magratol-ratol. Ug naa, ugwa, di ta mamugos. Basta ang nasa tong kasing-kasing, feed the hungry. Ipaambit yun. Ipaambit. Mudaghan ginang imong grasya. Mao na ang kadtong naghatag atong
Bata man to, ano? Bata man to itagiya atong 5 ka pan. Unsa may gibalik nga to niya, nakaapil siya kaon o paghipo sa sobra nahimong 12 kabukag nga pan. Hay man to gihatag, for sure gihatag tos tagiya. To as bata, ang iyang 5 ka pan, nakapakaon pag yung 5,000, apil iyang kaugalingon, naapag sobra nga 12 kabukag. Mga igsoon, mao ka na ang gahom sa Ginoo. Pero ato lang yung i-avoid kaning word pamulitika. Kanamang dili ta gustong pulihan. Ang ato anong himuon, mao ang pagpangalagad, Diyos nung pangalagad, kay bendisyonantas Ginoo. O kontrahontas atong pagpangalagad, ay kabalaka. Parihas mga apostolis, gilatos sila, bisag way sa, unsa may ilang gihimo, nag-awit sa kalipay nga sila nakaambit sa kasakit o kamatayon sa ilang master nga mao si Jesus. Last na lang lingi si mong tupad, ing na malipay kag latoson. Ing na ba, na malipay ra kag latoson. Maingon nga ko, hoy di ko, latos ko taon. Sa ato pa, may pagkayawanon ka. Sige, nindog na ta. Mga igsuon, ang Dios sa iyang pagpakaon sa atong kagutom, mugamit sa atong kaugalingong mga kapasidad sa pagpakaon. Uban sa mapaubsanong kasing-kasing, muingon kita, Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magpakita og samang kaluoy nga nag-aghat kang Hesus sa pagpakaon sa gigutom nga panon sa katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga Kristohanon mahisama sa batang lalaki ug mopaambit sa unsay na panag-iya nila ngadto sa mga kabos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga kabatan-unan makakaplag kang Kristo nga maoy mutagbaw sa ilang kauhaw ug kagutom, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton makadawat sa lawasnon ug sa espirituhanong panabang gikan kanila nga nag-atiman kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay natong minahal sa kinabuhi, makadangat na sa walay katapusang pista didto sa langit nung bangkite, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Mahigugmaon og maluluyong amahan, dawata kining among pag-ampo nga gituboy nganha kanimo
uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Maigsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay aron ubos sa imong panalipod dili gayud namo wadon ang kinabuhi nga imong gihatag ug makadangat kami sa walay katapusang mga gasa nga imong gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohonong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan nanalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, sana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Nakasala ka na mo, dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya
hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaasab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa pagpunaw ni Anang nakakalayo, inuluwa siyang minaw, kung sa kamatayon nakamulong, sulungon mo pagmahal, alang kanin ipakita ko. Sila pagkahiskutan kay inisinod umamalinon. Pagkitaon mo na ako sa himig mo kayo, upasanta ko sa pagkamadalion mo. Kinig kasing-kasing ko sa gugma alang kanino. Magampo kita. O Ginoo, bantay pinaagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos, aron kami nga naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, malipay unta sa iyang pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non na samay. Dios non nga abundance, divine abundance, ka-abunda. Apan mahitabo ra ni kung magsigi gitag panghatag sa tanan nga niya nato para sa uban.
Salamat ninyo nga nagsigig panghatag nato diri sa inyong mga grasya pinaagis pagpalit sa ato mga raffle tickets. So padayono nato pagpalit tag 200 pesos raning atong raffle ticket nga dunay tema. So to'y tema na to. Listen, Unite and build. Unya naatay 200 individual tickets, unya naasad tay challenge nga one-stop challenge nga tag 20,000. Pwede mo muhatag sa inyong mga pledges pasabot kuhaon ninyong usa ka stub, either inyo nang i-resell or inyong paliton personal, unya kutob ang pag-remit balik mga July sad, before sa atong draw. Pero good as cash na siya ang atong pagdawat. So kung mo pledge mo kamo mga online or territorial, good as cash na siya. Hangtod na gina sa 25. Unya dili ka gyud mo remit kay imo gyung ilad-ilad ra ang simbahan, maimperno dayon ka. Maimperno tiwas ka. Muna unsaon pagpalit og mga tickets dihas gawas na dihay lamisa para mo dawat sa inyong pagpalit. Unya dayon didto sa atong opisina. Pwede sad sa atong online kaning bangko, atong mga bank accounts tan-awa sa atong screen, GCash accounts sa atong kwarta padala. Kanilang mga ngan nga nasa atong kuan o mga numbers mao lagi sunda kaning niya sa atong screen. Unya i-message dayon ako i-message ko o kaning mga ngan dinhing inyong gipadad-an nga kini para ni ticket. Niya kun mo padalang mo nga dili para sa raffle ticket, pasawag ana unsa pasabot ana plain donation para sa atong mga projects. Naman sa ipipila nga nihimo ana. Unya padayon ta sa pagampo nga unta malampuson ang atong kanini ang mass wedding karong July 18. Daghan pa kay tagkuwang, mga 70 pa kapin, 72 pa ka mga couples atong kuwang. So pa-register na diri katong nagpuyo-puyo, katong mga nag-civilly married, pa-register na. Open ta Monday, everyday. Open ta everyday. Diha, office hours. Doon lang mo sa opisina. Niya, ang ato sa ding pangonpirma, karong July 17 ang pagpangonpirma. O niya, July 10 ang deadline. Ang atong social media platform, suportahin ninyo ha. Kaning atong YouTube, Padresiano Ubod, na 290,000 ka mga subscribers. Sige lang yung view, like, o share every day. Niya dayon ang atong kaning Facebook page, Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Sunda sa din ninyo para updated mo kanunay sa atong mga information din his parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo ana sab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.